everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Baby! Naa sa sunoding atong kwarto ate ang misinggit. No! Hoy, hoy. Ayaw mo pagpanghilabot, ha? Sige. So, nasa imong room, Carla. Kami na'y bahala ni Angela nga mopahibaw sa front desk ning hotel bahin sa to nadungog ni anang maong kwarto. Di lang ko din ite. Ay, o nga naman di Carla. Kanindot ining hotela. Mingaw din ni. Adi ni kinoon, magapangunaw na pagkikagtarong. Way makatugaw ni mo. Way makatugaw mong na may murag laki nga naghilak diha sa pikas kwarto. Sunod aning akong kwarto. Uy, sus ay kabalaka. Og lalaki lang, ako bahala na. Kaori ko yan, day Carla. Oh, ubanan lang ka. Teka din, uy. Ako'y bahala na lalaki, ha? Ay, lalaki. Usapon ko na. Basta kay di ko katahas din ite, uy. Ha? Kuyugan tika din, ka ng laki. Ikas, na sila palapa. Kanon ko na. Delvi, di ba mingon ka nga, apil ko, may investigar bahin sa pagsamok sa day Carla sa kasal ni Bros Reyes? Kulo, din yun lang ko, mapil sa kong tago. Ang lalaking imong tuyo din hi Angela. Delvi, KJ, kaayo. Tuyo kung mag-inusara si Carla. Aron kapanghuna-huna na si tarong. Kung una-una lahis ko tanda, Elvi, mas bulangan nun pag una-una ining babayhana. Sa bayot? Ay kuan ba? Mas may nang kuyo ko nimo, aron may makatambag nimo sa angin nimong buhaton. O mahadlok magkakabagin usara, kuyo gananti ka? Ay, okay. Mahimo mong kuyugan si Carla. Ay, salamat, Elvi. Salamat. Pero unsa, day? Karon ra gabi una. Unsa? Adon ko na ang front desk ning hotel. Sultihan kong duha ka mong mookupar din hi karong gabi una. Mao ka na, mami. Niatras na si Hart sa among kasal. Og mularga na siya uban sa iyang pamilya sa Australia. Og sabta lang una ko ninyo, ha? Nga di lang una ko magpakita ni bisan kinsa ninyo. Kay nauwaw kay ko ninyo ni daddy, ma'am. Nauwaw kay ko. Og ayaw mo kabalakan ako. Wa ko'y unang-unang dautan sa akong kinabuhi. Honest, wa. Ug hangyo ko lang ninyo, ha, nga pasagdi lang una ko ninyo. Hatagi lang una ko ninyo space nga makapaghuna-una. Yes, ma'am. Don't worry. Yeah. Muli ra ko diha, ma'am. Muli ra ko diha sa tubay. Kung andam na kong muatubang sa mga tao. Nauo lagi ko sa naitabo, mami. Okay, ma'am. Salamat kayo. Sige. Bye, mami. Bye. Thank you. Heart, baby. Uy. Nalimot ko sa cellphone ta. Plano kong untang si mami rang akong tawagan karon. Pero di sila mabalaka sa ukimtang. Kinsa wag kaning nanawag na ako. Si Bro Aldin eh. Hello? Bro? Oy, salamat ng taon. Nakatay kang ikong tawag ni mo. Nagto kong off pagyapon ni mo cellphone na. Bago laming nagkasulti ni mami, bro. Aron di mabalaka kung hain ako. Diligid magbalas-balas ang tawag na ko ang imong mami ug daddy. Kaya nagtuos lang may kasayuran kong hain na kagay. Kita lagi mo isuod. Hain maga. Sorry, bro. Di lang una ko magpaibaw kung naasa ko. Di ko gusto nga doon ay laing tao nga may baw sa akong kaimtang. Og ning akong nahimutangan karon. Uy. Di na mahimo, bro. Di na mahimo. Bro, Humasin tabo. Nagkinalang ikasulti-sulti, bro.
Ayaw, wala. Mabuang ka na. Nakaila ka na ako, bro. Sa mga sitwasyon ngayon ini, gusto kong mag-inusara ko. Mag-meditate ko. Maong, mahimo ba? Ayaw lang sa ako ninyo tugawa sa pagkakaroon. Sure ka? Okay ka lang? Yes, bro. I can tell nga okay na ako sa pagkakaroon. But, okay ra ko. Basta okay ra ko ha. Pasagdi lang una ako ninyo, okay? Oo, ikaw good. Basta open pirmi akong linya, ha? Just in case, magkinanglan ka na ako. Yes, bro. Si Heart. Hide man si Heart. Ay! Uy, Dayan! Uy, ikaw day katong sakay sa taxi nga bago pa lang nakabiya. Uy, postilan! Uy, wala ka naman lagi makagaon! Hanam ni mong buda, day! Giuli ko sa ni kasto ni Adto. Kay wa na'y kasal nga mahitabo. Unsa? Uy, daan palagi ko. Ingon bitaw ko ni mo nga ayaw isukurig mo hanggaon kay dili mahinayon ang inyong kasal. O niya, saban, nituo ka na nako karan. Ngayon mingaw ning bay. Sila si mami ug daddy. Ingon man ang ako mga igsoon nga mitambong unta sa akong kasal. Ay, nagalumba og panlakaw ay kinangita nimo. Nagabulag-bulag sila pagpangita nimo. Andamang ako mga gamit, daday. Hmm? Ang tanan ako mga importanteng gamit. Isod sa dakong traveling bag. Uy, kaya asa ka man day. Uy, day, uy, huwa talang una nga makapauli sila sa mamig daddy ni mo, day. Pahibaw silang niyan ako. O gipaandam ko na nimong ako mga gamit. Kay mukuyog na ko nila balik sa Australia. Nawa naman sa lalaki nagilak sa pikas kwarto ang hila. Ikaw, sige na ka na yung lalaki maghilak. Nagpaabot ko. Kanina pa minaw na lalaki maghilak. Ha, nga naman? Ikaw, ay, kuan ko, nahadlok ito sa akong pagka lalaki yan. Pagka lalaki naman, babae man di ako, no? In my dreams. Dapat sagdilan to Wala magka. May noon. Aron, magkapahimos nagpahuway na yung bugnaw kayong kwarto. Kaya sukat sa pagkatao din, no? Karoon po ko mag-check in hotel. Ang imo mga lalaki di ay. Diin man din mo gida. Oh, excuse me. Virgin pa ko, no? Wapag ko makasuwayo, gi-check in kong lalaki. Saba ka ng bayuta ka ay. Berhen sa imong mata. Karoon po ko kasuway check in, oy. Bukot-bukot rami. Yung ka mo tuoy. Bitaw ako na bayot nga, lahi sa bang bayot. Dili ko sama sa bang bayot nga, magpatuntos mga lalaki, no? Maro ko! Ngiga nila. Uy! Ngigan lang akong gihotel, no? Ako lang ihotel, no? O magiging ko ka-hotel sa akong kagalingon. Ipalit lang akong make-up yan, lingaw pa ko. Nangitayo pang kunin mo. Nga naman ka? Kalit magkasabi mo mo, nga ka? Di ko mabuhi og ingon ini nga kahimtang bayot. Ang magtago-tago. Naanad ko sa kong kinabuhi sa gawas sa daghang mga tao sa karbon. Anya? Pero di man yun ako kaya ang gipangayo sa kong crush, oy. Nga ma-public apology ko. Nga sa ato pa, mahibaw ang publiko. Oh, of course! Public apology gani, maadto ka pa sa mga TV stations, radio stations, newspapers, magazines, ug sa tanong tabloids. Aron sa pagpangayog pasaylo sa imong nasadaan. Ha? Lagi. Mo na isulti ni Madam Elvin ako nga dili siya tinuod nga mabdos kay hagbay na ko na siya nag-early menopausal. Mamuntay ang giingon ako. Tarong ba? May atraso ba ka na ako, ha? Oy, papas na to bay oy. Kalimti na gud to. Ikaw na ang may atraso nako ron. Ano ako may noon? Ang pagpalayas din mo nako. Dili na sakit. Ha? Malaghiwa ni mo ang akong galamhan bay. Sa atong kasuod ka ni Adto, hangtod karon. Nagkaako kang sa pagpalayas nako. Ha? Hanggaw ka man sa dako, God. Hanggaw. Pirmi man tali mong ipahamak dito ni Carla. Erase the board na lagi to. Kung sa computer ba, i-delete na. Siya ba? Dili malimot sa bati. Pero, ang mga maayong nahitabusod sa atong panagamigo, di mo na lang kalimtan. Musa? Ayaw na bay. Nga ang mga negative na lang nako ang imong mahinamduman. Pero, ang ako mga positive side, ang pirmi nimong i-erase the board. Musa?
Kaya unsa man kuno'y maayon mong nahimo sa tong panag-amigo, ha? Istoy? Unsay positive side nimo? Sama atong ako ni okay sa imong itlog. Nagka-okay ka sa kong itlog. Katong niingon ka nga. Ay, istoy. Tiwas sa okay rin akong gilutong itlog. Gaw. Sumda ito. Tinapit na. Nalimot ka na. Ako'y gipatiwas nimo okay sa imong scrambled egg. Kay manghayhay ka pa sa imong linabhan. Ug tiya sa ikaw sa nga. Ningon kang panitir ako ni akong hotdog istoy. Unsa? Ni panit sa kulo ka. Oo! O pagkaman akong panit, ako na lang sa kang niluto sa mga hotdog. Karon dili ka na mahago pa. Wa na ginani mo makita, Bidensyo? Ha? Ug diha pa'y nangihi ka. Ako ginigunit sa imo. Taka ka lang na. Nagkagunit ka. Kagunit ko eh. Kauyon mo ganit kang gihapuhap na akong imo. Yay, wa na. Isobran yung kabeda. Imbis tagahon magkata ani tungod alas kabuang nimo. Bakak na, bakak. Kay dili di tinuod. Nagigipagunitan ni mo na ako ang imong pinunitang iring atong higayon nga mangihi ka. Nga. Bisan og kontra na akong iring. Apan, gibuhat na ako ang paggunit sa imong iring tungod nimo. Og gibahapuha pa na ako ang iring. Bisan kontra sa akong buot. Ano lang gidili ka malain ba? Pero kaayo nag-ipospos sa iring ato higayon na. Wa na gyud. Wa na gyud maayong storya istoy. Bilakaw na. Lakaw. Adtuas man Elvira aron madali ta. Kay basig pangita na ko sa amo ron. Ina nga mo gawas na lang ko rin sa parking lot ng hotel ha. At tulong mo park sa tubangan ng hotel aron diretso na ta. Basta kay mauwaw yung kubayot, uy. Di na ko kaya ang mag-public apology, uy. Ha? Hindi ka public apology. Kuan lang ka, public service lang ka. Pwede di ay na. Basta na public. Pero, wag ka mawaw sa mong gibuhat dito simbahan yads. Dada, pagka mga pulis. Siyempre. Kaya nagtuo magyug kong si Derek to nga uyab ni ti Elvira, uy. Mao nga ako tong gibuhat. Ang mga pulis? Ay, dili. Kapoy ni mo, eh. Pagtarong, God. Oo, dayon. Mao ako tong nabuhat lagi. Oo. Sa ako na tong kalagot niya. Hmm. Mapahimuslanon. O gipamabdusan pa niya si ate. Ikaw, mituo giday ka, de Carla? Wala. So, wala? Aha. Wala. Maglibog man tani mo. Yun sabay buot mo ipasabot, anak ba? Ako, ano kinadaot giday kasi problema sa... Ako kuwagos pagtuong mabdos kina sa LV, oy. Ha? Ikaw, naam gikapuyo silang na LV. Nahinumdum ka, nagpalit na siya og kuan, nagpapalit siya napkin, matagbuwan. Bitaw, no? Hmm. Tingalig siya may nipalit, ana. Uy, personal ba yan na mo mga babae niya? Manugo pa di siya na ako. Kuan, diaper. Wag papalit. Basta kay ako, de Carla, kuwang ko pagtuo nga, mabdos ko na sa LV. Kuwang ko pagtuo nga, mabdos ko na siya. Ay, ewa ko kisultihan, de Carla, ha? Nga nagduda kong dili mabdos na LV. Tinood ang imong pagduda, Angela. Ha? Unsa te? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!